Si San Pablo sa unang pagbasa mi hagit og pangandakay. Unsa maning pangandak sa in English, boasting, or sa ato gara-gara or paggarbuhay niya. Kasagaran nato labi na kani mga bata pata naagit aning batasana paggaraay ba panindot tayg sapatos, panindot tayg duaan niya. Kusog kita ingon sa imong kauban, kami naami ko ba kami gyud naagid mi ana, kami do nami an ako gyud, pirmi kita ana ba kana mura batag atong palabuan ug unsay gisultis atong isikataw nya. Dunay daghang klase sa palabuanay or pangandakay. Gani karon malingaw ta aning atong mga magtotoo nga na naglalis nangandakay sila og kinsa gyud tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo, kinsa gyung relihiyon ang tinuod. Sige ta nasa dana pangandakay magsidinghagay na guna sila, usahay man nagrambol na guna sila sinukmagay kay sige gyud pangandakay. Gilingay mong tupad ingna kalabaw ka nako, ingna siya ba na kalabaw ka nako. Ingon na siya sa height palandaan lupig na tika kay putot magigastanan ya sa naong na daghan tag pangandakay. Pero kasagaran gyud mo inding kita nga ang pinakanindot gyud nga ipagarbo kini yung bahandi. Mao bitaw na nga ang usa ka tawo bisag maghilom-hilom pero munindot na ginang balay, munindot na ng sakyanan, munindot na ng iyang bank account, ang iyang negosyo mo dagko na kayo, bisag maghilom-hilom pa na moingon nita, ngiga tawhana, ngilngiga ana unenta wala na way tingog-tingog na basta na anaga ni kay bahandi nga gikuptan kana the best na gyud ka ana. Ang tao mubaw na gid na nimo bisag di pa ka magtingog-tingog, kalma ra tawhana, simpula raw pero tan-awang sakyanan, tan-awang balay ana din tanaw. Kami sang mga laki ngana among naong igo-igo ra pareha ning akong naong nya mag-agbay-agbay mig chicks nga perting gwapa so ang ngiga tawhana giunsa kana niya iya baka nang tiunan ano. Mao sa mga babae na sa mga babae nga igo-igo ra sag naong pero ang gikuptan-kuptan pagka mga tisoy, pagka mga gwapo mo sa tab kailad sada mamubaw ta. Pero si San Pablo ang gihagit niya pag inandakay kinsay mas nakasunod ni Kristo. Kaya tugong panahon na doon na naman ko yung mga magtutudlo nga nagsigig sulti, labi na gyud ang mga panig sa mga Hudiyo nga sayop ang gitudlo nila ni San Pablo, mas tinuod silang mga nagsunod sa Ginoo. Og dinhi sa hambugay matud pa ni San Pablo bahin sa atong pagsunod sa Ginoo muratag buang kay ang atong ipagarbo dili man ang mga nindot nga mga butang atong gihuptan sa pagsunod nato sa Ginoo. Ang tinuod di ay nagsunod sa Ginoo, ipagarbo niya matud pang San Pablo sa unang pagbasa ang iyang sa tingin ni dire kung mangandak man ugaling ako, mangandak ako sa mga butang nga nagpakita sa akong kaluyahon. Mangandak ko sa mga butang nga nagpakita sa akong kaubos, sa akong weak, sa akong mga pag-antos. Kay kani mga huyang nga tao daghan magini silang antosonon. Maoy ang gipagarbo. Muna daghana niyang gihisgutan sa iyang pagsunod ni Kristo. Kalima siya gilatos og 39 ka lapdos sa mga Hudiyo. Hudiyo ba to?
labaw pa ang paghago ko, ug mas kadaghan ako na bilanggo kay kanila, mas daghan pang bunal ang nahiaguban ko kay kanila, ug labaw pa kasubsob ang pag-ungaw ko sa kamatayon kay kanila. Makalima ako, pahamtangig katluag siyam, 39, kalapdos sa mga Hudiyo. Makatulo siya gilatigo sa mga Romanhon, makausag gibato katong giguroy na siya kay abig patay na. Makatulo siya na lunod, ang usa pa ani nag utaw-utaw siya 24 hours. Kining iyang gipangsulti pasabot unsa may tan-aw ninyong San Pablo, dato o pobre? Husga. Pobre. Matod pa niya diri, wa ko'y balay, wa ko'y kaon, wa ko'y kapasilungan. Mo'y iyang gipagarbo. Kita di kita ganahan hisgot ani. Way mag-contest aron mahimong pobre. Way makig-contest sa padaghanay o pag-antos. Way mag-contest sa padaghanay sa imong gidawat nga mga pag-ungaw sa kamatayon. Lingiyay mong tupad ang na-contesta kinsay unang mamatay. Sige. Ingna ba na imong tupad ba na-contest ba ta kinsay unang mamatay? Way mag-contest ana, sagarang gyud mag-contest kinsa gyoy mas secured, mas gwapo, mas gwapa, mas dato, mas kusgan, number 1 gyud ko ana. Pero kang San Pablo, contest tag kinsay labing nagantos, kinsay labing way kwarta, kinsay labing way balay, way kapahuwayan, kinsay labing tinamay, kinsay labing dinaog-daog, kontestaan ni. Maunay nindot kayo nga contest nga wa na himoa sa mga relihiyon karon, bisan nato mga Kristiyanos, Protestante, born again, Katoliko, wahi nag-contest ana. Ay sus, ang gikontisan ang siging pagarbuhay o kinsay maayog, kinsay pinaka-bright nga mo gamit sa Biblia, pinsay kinaka-bright nga mo hisgot ana mga history kana mga doktrina, maoy gihisgutan kinsay ang musikat katong may kay mo tabi, kadtong may kay mo debate, maoy musikat. Pero huwag nagantos, kinsay labing pobre, kinsay labing nagantos, kinsay labing manggihatagon, kinsay labing mapailubon, kinsay labing mapasayloon. Huwag nagantosan, away nag-contest. Nga, sugda na to. Sugda na to. Gusto mo musugod? Sugda na to karon. Magbutang ta diha lagbok diha sa pultahan kada buntag kada adlaw butang tag lagbok nya ibutang imongan nya ibut ato tong butang ag kategori kana bang ana-ana babadlis-badlis ba na ikolom sa kinsay way kaon, kinsay way kwarta, kinsay gitamparos, kinsay gidaog-daog ana, kinsay pinakadagha gipasaylo. Butang ilan ninyo dito katuloko nakapasaylo, kaupat ko nakahatag o bugas ana, hatag ba contest ana. Mauna na ang giingon ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, niingon siya diri, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta, pagtigom og bahandi didto sa langit. Nya unsaon man na paghimo, kinahanglan atong ipaambit ang tanan dinhi sa yuta, ang tanang maayo dinhi sa yuta ipaambit nato sa atong isig katao. Mo nay gitawag og generosity, ang pagpaambit. Nya kining generosity mo imbitar ni sa laing mga virtues, sama sa purity, forgiveness, humility,
sa panadiha, kindness, sacrifices, mo imbitar ni siya. Kay kung manghatag ka, mura man nagmalangkat gikan nimo ang imong gihatag. Lingay imong tupad. Inaon sa may imong nakita ni Father Siano. Yawanon o Diyos nun. Ana. Tanaw ni mong Father Siano, yawanon o Diyos nun. Kana lang, simple lang summary. Wa may naghisgot kayo gabi o sa akong pagkayawanon. Pero sa tinudan ay nabi ako yawa-yawa. Nabi sa ako'y kahuyang, na ako'y daghang sayop, na ako'y daghang nabuhat, nga sa lawayon, nakita o wa makita. Pero bisan paniining akong kaubos, bisan paniining akong mga kahuyang, ako ginanggi paningkamutan nga ang sentro sa akong pagkapari maugyod ang pag-antos para sa akong gialagaran nga katawhan ug sa Ginoo nga akong gihatagan sa akong kinabuhi. Muna ang una gyung gi-practice nako mao gid ning poverty. Kanabang di jud ko maghuna-huna nga magtigom og kwarta para sa akong kaugalingon, nga magtukod kog balay para sa akong kaugalingon, nga magsigi kog palit ana mga sakyanan nga nindot para sa akong kaugalingon. Kung naamang ko'y balay nga tukuron, apil gid ana ang tanan. Kung naamang ko'y sakyanan nga paliton, para na serbisyo sa atong katilingban. Og tungod ni ini, ubay-ubay na ta dinhi og projects. Kaning atong mga slots, kaning atong mga slots karon nindot kayo kay maggamit gini dinhi tanan, kay di man gini nako kuhaan bisag 1 centavo, recorded man ni tanan, di ko ni kuhaag 1 centavo nga para gyud sa akong kaugalingon, isud nako sa akong bank account, dili ni nako buhaton. Muna salamat kay ninyo ha. Karon ang atong SBF DAG as of yesterday niabot na ang atong halin og 27,986 ka slots. Pakpak. Congratulations ninyo nga ni practice kada ninyo palit og slot dinhi kay generosity may itong gisgutan usa gid na sa magpatigom og bahandi didto sa langit. Kanindot unta nga mas dako ang inyong gitigom didto sa langit kaysa dinhi sa kalibutan. Si San Pablo, ang tanan gid niyang bahandi iya gyung gihatag tanan diri sa kalibutan, apil ng iyang lawas nya mao nang nahimo siyang one of our 2 great pillars of the church sa pagtuo. Grabe kayo ang iyang nahatag nga bahandi dinhis kalibutan, yang gi-share tanan mao nang dako sa kaysag bahandi didto sa langit. Kay kani manggong langit mga igsoon sa gisulti ni Kristo inversely proportional sa atong kinabuhi dinhis kalibutan. Kung pilay gitigom nato sa kalibutan, mausad nay atong giwagtang didto sa langit. Kung nagsigag tigom ba, pananglitan, millions ang imong gitigom dinhis kalibutan, millions pod ang imong giwagtang didto sa langit. Nanglitan, kiskis kas imong kilay, pilay kantidad na. Mausad na imong gikiskis dito sa langit sa imong bahandi. Giputol nimo imong palupyan tiyob sa pagkuhan kay mga grasya nas Ginoo. Grasya nas Ginoo nga dunay equivalent value dito sa langit, imong giputol kay di ka gusto manganak. Aduna sa kay giputol dito sa langit nga grasya sa Ginoo. Labi na gyud mag-abortion ka, kanang abortion kinabuhi na gud na. Imong gipatay ang kinabuhi dias imong tiyan, agipatay pud nimo ang imong kinabuhi didto sa langit. Pero kung pananglitag magpakamatay ka aron lang mabuhi ang bata, kana duna nasad ka didto'y kinabuhi sa langit. Wa nimo kiskisa ang kilay, imo lang gilimpyuhan, kana duna nasad ka didto'y limpyo kaayo nga lugar sa langit. Inversely proportional ba?
Nya kung imong gihatag ang tanang bahandi nimo dinhi sa kalibutan, kumplito intact sa nang imong bahandi dito sa langit, inversely proportional. Manabantay na ninyo kay mao ginay sikreto. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, sa tanan nilang mga kagul-anan luwason sa Dios ang matarong. Kining akong gihisgutan nga naliwat ni San Pablo, naliwat ni San Vicente Ferrer, naliwat nilang San Roque o uban pang mga santos, kanunay ning why kagul-anan, why stress, why wabay ka nang gitawag nato bag bugat nga kaning pagbati. Pirmi ginis lang malinawon, malipayon, kontento, pirmi ginis lang balaan. Sige be, lingi katapusan imong tupad hing naapakaroy kaguol na og na kay kaguol pasabot minus ang imong bahandi dito sa langit, galabi din his kalibutan. Tanawa kinsa may mas dakog kaguol, ang nagda og 5 or kahingawas kinabuhi, ang nagda 500 pesos o kanang nagda og 500,000 pesos. Kanang maglakaw sila sa daan ba? Hay may mas relax. O tanawa, kakakuha na wana. Simple na kayo ng analysis. Ang nagbitbit og 500 pesos, mas dili kayo kulba iyang kinabuhi kaysa katong gadaha og 500,000 pesos. Sige, magkuyog ang nagda og 500,000 pesos o ang nagda og 5 million pesos. Kinsa may murag mas relax. Ang 500,000, okay ra. Nya ang 5 million nga nagda og 5 million, magkuyog og ang nagda og cash nga actual nga 500 million pesos. Murag din natin ganahan mo lakaw. Kisa nasagoy mo lakaw. Bisang gani ka ng gadag 5 million, di na namulakaw. Hasta ka ng gadag 500,000. Ari na sa kanang sana sulod sa balay niya mo kontak na lang na o kana ganing mo pick up niya nga kanang trusted persons, pasabot taas na kayo ang level sa iyang kahingawa nga di na gani siya mo pakita sa iyang isig katao. Luoy kayo, magtago na lang. Taas kay kural na pagyoy barbed wire, na pagyoy CCTV, purti pag yung iro ibutang sa gawas sa ilang kural ug sa sulod sa ilang balay, purting iro kay para mo paghot inigduol aron makabantay na sila. Naa pagyoy security guard, tuwa pagyoy siya dito mga gigamit nga mga natural sana kanana mga supplements kay para ang iyang kaugalingon hadlok na mamatay, hadlok na wa na daghan na kay kahadlok hangtod din na siya katog tungod sa iyang mga security patay. Manindog na ta mga buotan.